This is my Bible. Amen. Very good. Acts chapter 28 po tayo, mga kapatid. Acts chapter 28. The last chapter po, mga kapatid, ng book of Acts. Amen. Hallelujah. Dito po tayo. Verse 1. Hallelujah. And when they were escaped, then they knew that the island was called Melita. And the barbarous people showed us no little kindness, for they kindled a fire and received us everyone because of the present rain and because of the cold. And when Paul had gathered a bundle of sticks and laid them on the fire, there came a viper out of the heat and fastened on his hand. And when the barbarian saw the venomous beast hang on his hand, they said among themselves, "No doubt this man is a murderer, whom, though he had escaped the sea, yet vengeance suffereth not to live." And he shook off, everybody say, shook off. Shook off the beast into the fire and felt no harm. Howbeit, verse 6 po, last verse, howbeit they look when he should have swollen or fallen down dead suddenly. But after they had looked a great while and saw no harm come to him, they change. Everybody say, they change their minds. What? Again, they change their minds. Praise God, and said that he was a God. Amen. Bigyan ko ng diin po yung verse 5, no? Shook off. Magwali ko ano yung shook off the snakes of your life into the fire. Shook off, or shake man na, di ba? Or shook off the snakes in your life into the fire. Heavenly Father, bless your servant, anoint my heart, my lips, let me speak your anointed words with authority right now. God, forgive me for all the trespasses. I'm not worthy to preach your word, but make me a vessel worthy right now to speak your word to your people by your grace, by your anointing, O God. Hallelujah. Use me to strengthen, to direct your people, to rebuke us. Aron magalambo ang among pagpangalaga diha kanimo. We receive your word right now with a humble heart and humble spirit in Jesus' name. Amen. Palakpakan sa natong makusog atong Ginoo. Hallelujah. Evil has no power over God's people. Ang kadautan walay gahom, hallelujah, diya sa mga katawhan sa Ginoo. Ba? So, if you are living in the will of God, bisag unsa pa kadaotan ang nahitabo sa imong kinabuhi, the power of God always prevail. Amen. Hallelujah. Kay ang kadaotan, dili gyud siya maka-take over sa mga katawhan sa Ginoo. Bisa kung unsa man kadaot ang imong giagian karon sa imong kinabuhi, ayaw kaluya padayo sa pagpangalagad sa Dios kay katawhan ka sa Ginoo. You are a chosen generation. Hallelujah. Purchased by the blood of Jesus Christ. You have greater power over the evil. Diba?
Kung tanaw ni mo ang kinabuhi ni Apostle Paul, mga igsoon, hallelujah, kabubuton sa Diyos nga muabot siya sa Roma. Pero sa inahitabo, nag-atubang siya bagyo, mga igsoon. Huwag sa pag-atubang niya sa bagyo, hallelujah, giunos-unos ang ilahang barko nga gisakyan. Nagunahuna, pamatyon na sila, mga igsoon. Pero ang Ginoo, nag-ingon kay Pablo, hallelujah, kay Apostle Paul, walay ni isa nga mamatay sa inyo, ha. See, grabe ang bagyo. Ang tawag pa, ang pangalan pa sa bagyo, Euclidon. Mangtas kayo nga bagyo, mga igsoon. Pero ang Ginoo nag-ingon, walay mamatay ni isa. Patyo naunta sila sa sundalo, pero ingon ni Pablo, Sirs, nagbisita ang Ginoo sa kuha. Ni isa walay mamatay, gawas lang aning barko. See, inana kaayo ang Ginoo sa imong kinabuhi. Kung nag-atubang kakarog bagyo, hallelujah, ayaw kartingala, ayaw pangluod sa Diyos, ayaw talikod sa Diyos, ayaw umdang sa pag-ampo. Kaya ang Diyos nagasulti karon sa imo, ha. Dili ka malupig sa kadaot sa imong kinabuhi. Dili ka mamatay sa kadaotan ning kinabuhi. Magkinabuhi ka sa grasya. Magkinabuhi ka sa pabor sa Diyos. Woo! Niabot man ang bagyo. Naguba ang ilang barko, mga igsoon. Nagpalutaw-lutaw sila Pablo. Pag-abot nila sa dagat, pag-ihap, wala gyoy isa nga nawala sa ila. Hallelujah. That's the grace of God. Nulubog man ang barko, mga igsoon. Daghan magpagsulay karon. Mulubog usay atong pinanses. Mulubog ang unsamang mga butang na atong gidahom na unta kato ang makasalbar sa tua. Ani nga pandemic, mga igsoon. Pero timan mas labaw ang Diyos na imong gisaligan kaysa sa mga butang ning kalibutan. Hallelujah. He is greater than your crisis. Hallelujah. He can provide all our things according to His riches and glory. Wow. Kaya usay, natural sa itong kinabuhi, muagitag katastrophe, muagitag dili mga kasakit, dili lalim na mga pagsulay, dili lalim na pagmahay o pagluod, mga igsoon. Hallelujah. But iman the church may go to the fire, may go to storms, may go to sufferings, mga igsoon. Hallelujah. Pero usara kabutang ang magpabilin sa church. Ang church sa atong Ginoong Hesukristo, ito ay nakadistined na mangabuta dito sa New Jerusalem. Bisag unsa magpagsulay diri sa kalibutan, dili niya mapugngan nga muadto ta sa langit, makipagpuyo ta dito sa Dios na atong gialagad. Dagan mang bagyo, pero dili niya mapugnan na magkita ta sa atong Ginoo dito sa langit. Woo! Ba, dagang bagyo nagpubong kay Paul, pero niabot gihapon si Paul sa Roma. Ganon din ang atong kinabuhi. Daghag bagyo, daghag pagsulay, daghag kasakit, walay makapugong sa atong pagmarcha. Oh, I love the song says, when the saints go marching in. Whoa, what a great day that will be. Hallelujah, magmagdungan tagtagbo sa atong Ginoo sa panganod. Hallelujah, humana ang pagsulay, humana ang kasakit, humana ang balatian. It's a day of rejoicing. Oh, let me hear you Pentecostals. Worship the Lord. Woo, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Now, pagkuman sa bagyo, nagpaanod-anod sila, niabot sila sa lugar na ginganlag, Milita. O sa lugar sa Milita, ang mga tao dito is barbarians. Kailan mo barbarians? Oo, pastor, kanang sa ano good? Clash of Clan? Barbarian. Di ba barbarian man to, no? Brother Jem? Katong barbarian ba ito or barbari? Barbarian. Barbari. Ano yung barbari? Barbie. Call you that Sister Stephanie, ha? Nigaos yun yung pagka-girl. Barbie. Barbarians, mga igsoon. Now, kung tanaw na ito ang pulong na barbarians, usay pasabotani, it means uncivilized. Ibig sabihin, wala eskwela mga igsoon.
primitive persons. O, kung may ngang barbarian, o sa itong mahuna-hunaan? Warrior? Tagkunga tao? Kapag ikaw ingan kag barbarian, makay kaoy, o sa ilang pasabot anak sa imuha, Brother Kenneth? Ha? Bangason? Mangtas? Sa pa? Ba, uncivilized, barako. Kusgan. Diba? And, mga isog. Yeah. Inala, mga ikson. Hallelujah. Mga dagkog, mga lawas. Hallelujah. But they should know little kindness. Alam nyo, kapag may mga bagay na mga, or mga tao, that they will not show kindness to the church, ang tawag yan, barbarian. Ba? Yung mga, hindi nagpapakita ng kabutihan ba? Inaaway ang church, sinasabihan ng Pentecostal manunta, ingag bugok, ingag walay giiskwila. Diba? Maninood, mga pastor. Mga way kwarta. Diba? Way kahibalo. Ba? Kana nga mga tao nga gasulti ana sa church may igsoon ayaw kasakit because in God's eyes they are barbarian. Di ba? Ingon kag bugok, ingon kag wakay kahibalo unya anak ka sa Ginoo. Mao nang ginaingon ni Pastor Richard, ayaw ka bala ka, itsuraan ka, anak ka sa Dios, bautismado ka, kadawat kag Holy Ghost. Kaya kunay mga tao nga mo belittle sa imuha, gagmayon ka lang nila mga igsoon ayaw ka gool. Kaya ang tanaw sa Ginoo na barbarian nga. Barbarian. Sila ang walay giiskwilahan. Sila ang wala kabalo. Kaya nga naman, hallelujah, they are spiritually uncivilized. Ignorante sila sa mga spiritual na mga butang. That's the reason why na pag makakita siya sa tua nga musimba ta, musinggit tag hallelujah, musayaw ta sa presensya sa Ginoo, maglukso-lukso ta para sa iyang unahuna na unsa naman eh, nangabuang na ni sila. But in their minds, the Lord look at them as a spiritual barbarian. Wala sila kasabot that we should learn to worship God in spirit and in truth. We should dance in the presence of God. We should jump in the presence of the Lord. If we can run, we must run because we have life, we have strength, we have joy, we have our Savior. We are not barbarian. We are saved by God's grace. Muna ka mga Pentecostal kugihan kay na mudaig sa Ginoo. Hallelujah. Musimba sa Dios mga igsoon. Praise the Lord. Kaya do not be discouraged with the words of the barbaric people. Ba? Wa man sila kahibalo. Kaya kung ikaw makadungog usapan na ayaw ikasakit. Awata si Sister Roxanne, si Madam Roxanne tang ginaingan mig mga bukok mo. Simagan pag yung kagmata. God bless you. Nasamot og kasuko. Wala gyud bigi eskwelahan. God bless you. Why? Because they are those barbaric. Alam nyo? Ang sa panahon na ano sila Paul, gaw gani na nadunggo sila sa lugar sa Milita. Ang Biblia nagaingon, the weather is cold. Everybody say cold. Ba? So unsay buhaton kung bugnaw ang palibot? Ha? Now, tungod kay bugnaw ang palibot, kato mga barbaric people, nagbuhat sila kalayo para muduo sila dito. Kaso ang kalayo, hinay lang. So sa gibuhat ni Paul, nangita po og dungag na kalayo, kahoy si Paul para musamot og kainit. Baka hinay naman ang kalayo nila may son kay siguro, kakahadlok po ang mga barbaric people. Kay idlas man silag tao. So sila Paul, si Paul, nanguha po kahoy. Kay init man. Kaya uban dito, gapangurog man. So si Paul, nagagwanda, barog si Paul. Kuwag kahoy. Anong gidungaga ni Paul? Kay para mo samot o kainit mga igsoon. Gustos ni Paul na musamot ang kalayo mga igsoon. Pero samtang nagkuha si Paul, paglabay niya dito, naman ay halas dito mga igsoon.
Di ba? Mo nang pagkainit sa kahoy ni gawas ang bitin. Kaya maghalas, bitin. Ba? Ang Biblia nagaingon benimus kinsa may pinakalala nga bitin karon be kung kaila mo. Sure mo? Black Mamba siguro, no? Kisay lalagyod na bitin, si LJ. Kisay lalagyod na bitin. Butang na to, Black Mamba, Mamba ba, or King Cobra? Walo-walo na lang para kumanta yung istorya ni. Nainitan mga igsoon, paglabay nila ni Paul dito, nainitan ni ambak sa iyang kamot. O gipaak si Paul. Alam nyo, sa panahon nga na ay revival, na ay apostolikong kalayo, ana. Tanawa tong logo ba? Kalayo man na. Balahang espiritu, revival na mga igsoon. Hallelujah. Yung mga barbarians, nagsugod to sila butang o kalayo mga igsoon, pero wala na initan ang demonyo. Kay barbarian man to sila. Wa man to nilang alagad sa Ginoo. May kalayo sila pero walay relasyon sa Dios ba? Walay Holy Ghost. Pero pag-abot ni Paul, pagbutang ni Paul, pagdungag dito na initan mga igsoon. Hallelujah. You see? Pag magsugod og simba ang magtotoo sa Ginoo. Hallelujah. Nay dakong kalayo nga musiga, nay kainit na mahitabo mga igsoon. Og ang halas dili kagwanta sa init sa balaang espiritu sa Dios. Kung ang mga apostolic mga igsoon magsugod nagsimba. Hallelujah. Suko ang yawa ana magsugod og pamaak. Diba? Magsugod og pamaak. Diba? Hallelujah. Busa, tong halas, wala man to nahilabot. Pero nang nainitan siya, kay gipainit pa ni Pablo, dito siya nagsugod. Og namnaak, gipaak niya si Pablo, mga igsoon. Alam nyo, kung dili mo ganahan na paakon mo sa bitin or halas sa imong kinabuhi, you should better stay in cold. Ha? Kung gusto nimo nga di ka paakon og halas, pabilin dito sa Bugnaw. Pangyugpos dito. Paghabol dito sa imuhang mga pangbahay, pangluod, or unsa pa na imong gipangbati diha. Dito ra ka. Way halas nga mamaaksay mo. Bugnaw man, unsa man ang halas? Reptile. Unsa nang halas? Cold-blooded mammal, reptile. Sinabi ko na ba kanina yung reptile? Cold-blooded siya mga igsoon. Bugnaw. Hallelujah. Di siya ganahan og init mga igsoon. Hallelujah, di ni siya ka-survive o kalayo. Kaya kung ikaw, di ka ganahan pa ako nung halas, stay in the cold place lang. Walay pagsimba, walay pagampo, walay kadasig na magpagamit sa Ginoo. Magkaluya ka dito, magpabilin lang ka sa daplin igsoon ko. Then there's no snake na magmaaksay mo ha. But if you want revival, if you want to be filled with the Holy Ghost, I tell you, puno ka sa Holy Ghost na may mga bitin po na mama. Maksay mo ha, pero pabilin sa pagpangalagad sa Ginoo. Come on, apostolics, who wants the fire of the Holy Ghost? Begin to shout for Jesus. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Kaya nga sabi in Matthew 3, chapter 11, pwede mong bang makita, sister? Hallelujah. I indeed baptize you with water unto repentance, but he that cometh after me is mightier than I. Wow, whose shoes I am not worthy, hallelujah, to bear. She shall baptize you, hallelujah, with the Holy Ghost and fire. Alam nyo, kung naay revival mga igsoon, always attend prayer meeting, always attend, hallelujah, online Bible study natin, o pag Domingo kung kaya ni mo, attend tagsimbag buntag, attend tagsimbag hapon mga igsoon, there is always fire in the Holy Ghost, hallelujah, kung naang kalayo diya, naang palang spirito sa imong kinabuhi, the sex cannot stay in your life, dili kaya sa mga halas. Kaya ang sinahitabo, mamaak ang halas. Daghaghalas ga pamaak sa itong kinabuhi. Kisay nakatilaw, gipaak mo, singgot, amen. Oh, wala pa rin. Spiritually, mga igsoon. Ba? Halas will bite you.
bitin will bite you, mga igsoon. Walay exempted ani. Unsa man yung mga halas, mga igsoon, nga mo atake sa tua. Hallelujah. Hatak yun tani. Katapulan nato, kakapoy nato, garbo nato, mga igsoon, mga halas man na. Pa? Pag nai-revival, mamaak ang garbo. Hallelujah. Kung nai-revival, mamaak ang pagkaluuran, mga igsoon. Pag nai-garbo, mamaak ang pagkadalo, mga igsoon. Ba? Pag nai-revival, magsugod, mamaak ang panghilabot sa laing kinabuhi, mga igsoon. Why? Those are snakes in your life. Diba? O sa imong pag-skwila, sa imong trabaho, so ayun ang imong pagpangalagad sa atong Ginoo, sa imong negosyo, diba? Even in our ministry, mga igsoon, hallelujah, there are always be a snake in our life. Hallelujah. Pero usa ra kabutang atong timanan. Kung ngay halas nga ni paak sa imuha, nagpasabot nga wala ka sa bugnaw nga dapit. Nagbarog ka, kundiin ang baang balaang espiritu sa Ginoo. Mainit ka sa nangalagad sa Diyos. Init ka nga ginagamit sa Ginoo. Ayaw ka gool ko na ibitin sa imong kinabuhi nga nagpaak. Nagpasabot na ang Ginoo sa imuha. Come on, clap your hands to Jesus. Pauna na kanindot niya kung gipa kamay soon. Hallelujah. You should rejoice. Wow. Gigamit na ko sa Ginoo. Wow. Hallelujah. Panalangin ang Ginoo. O sa ilang gibuhat may soon, nang gipaak si Pablo, gitanaw nila si Pablo. Ingon sa mga barbarian na mga tao, kinigid nga tao, mangtas, gid ni ba? Naluwas gali siya sa paglubog sa barko, pero pag abot sa diri sa mala, napaakan pag siya glalang abitin. Murag walo-walo siguro nino, pero di man ka-survive ang walo-walo sa mala ba? Musurvive ba? Basta, wag, di na nato isgutan, basta ingon, binumus. Ba, huna-huna, agad na ako, no? Sakto po ilang huna-huna. Ipaak si Pablo, ano siya, mga igsoon? Ilang gitanaw? Kini, kung saan yung swollen, mga igsoon? Nihubag? Muhubag gid ni karon ba? Muhubag ni og mamatay gid ni siya diretso. Within the one verse lang mga igsoon, sila na yung mamatay gid ni siya diretso ba? Ba muhubag ni siya, mamatay dayon ni. Within that one verse in verse 6. Oh, matumba ni siya, mamatay dayon. Inana kalala, kaila man sila tong abitin mga igsoon. Inana kalala. Hallelujah, mamatay gid na siya karon. Alam nyo? Hallelujah. Ito pa ang dagdag na trabaho yun ng mga barbarian. Kung naibitin na mo paak sa imuha, what they will do? They will mock you. Diba? Ingaan ka nila, may risi na saya. Mauna, praise the Lord pa more. Mauna, Jesus name baptism pa. Mauna, pangalagad pa sa Ginoo. Mauna, pa working committee pa ka. Mauna, pa leader pa ka. Mauna, karon imong problema, dagan. Unya, gisilduhan ka. They will mock you. They will tell any words sa imo ang kinabuhi, mga igsoon. Hali, kung ikaw po kristyano, napakan kang bitin, kumidyahan, istoryahan pa kang inana, maingon na ikaw, bitaw, no? Ay, bitaw ko. Kanagyan si Pastor, grabe, gina siya, ma. Nga, Sister Milin, samok na siya, baga kusong leader. Di nga, tarulong ko ng lyrics. Diba? Nausin na itabo sa imo ha, nidaog ang kaaway mga igsoon. Kung ikaw anak sa Diyos, kung naibitin sa imo ha, okay, mga barbarian people na maghisgot sa imong kinabuhi, hallelujah, yaga-yagaan ka, kantsawan pa ka, i-condemn pa ka, i-judge pa ka, I tell you, barog sa imong pagtuo, saligi ang Diyos, bisag naibitin na nagpaak sa imong kinabuhi, they have no right to condemn you. You serve an almighty Father. You serve an everlasting God. Hallelujah. And His power is infinite. Kaya kung naibitin, mga igsoon, kung sa gibuhat ni Pablo, he shook if. Shook. Diba? Labay niya. Dito, mga igsoon, sa kalayo. Alam niyo, ayaw ilabay ang bitin sa bugnaw. Ilabay na sa kalayo.
Hallelujah, hallelujah. Dito na sa kalayo, kay sa kalayo, di na na mabuhi. Mamatay kay kuibutang, ni mo na sabog na, umubalik na, papaak pa na, manimalus pa na sa imuha. Manglakag pa na, ambot, tinuod bang manglakag ang bitin, mga ison. Diba? Pero, kung naipagsulay sa imong kinabuhi, naipitid niya lala na nagpaak sa imuha, you need to shook it into the fire. Hallelujah. Di man ato malikayan na may mga bitin nga mupaak sa atong kinabuhi, but there is always a fire available na diin nato dito isawit pa ang mga bitin sa atong kinabuhi. I'm talking to you spiritually right now. If there are snakes na nagpalibot sa imong kinabuhi, nagigapos ka karon. Hallelujah. Any kind of snake, hallelujah, you have to shook it into the fire of the Holy Ghost. Shook your infirmities. Your fright, ilabay na dito. Hallelujah. Your discouragement, ilabay na dito. Hallelujah. Style na sa yawa para mawala ka sa pagpangalagad sa Ginoo. Style na sa yawa nga dili na ka magamit sa Ginoo. But I tell you, there's greater power. Hallelujah. There is the Holy Ghost. Throw, shake the snake into the fire. Pagis sa likway ni Pablo, mga Ikson, huwag dito na matay. Hallelujah, ang halas. Now, kung sa'y delikado pag mapakanta sa halas, mamatay. Ba? Kung lalagyod kayo, dili mo abot ang isa ka minuto, patay na ka. Diba? Nagtanaw ko og tawag ani, National Geographic, unsay buhaton sa venom sa halas pans maka-inject ni sa or makapaak ni sa mga mananap or sa tao. Iyang palaputon ang dugo sa tao. Nga mahimo ning sticky kayo nga di nakalihok. Hantod mahinungdan na di ka ginawa ang tao, mamatay diretso mga ikson. Ba? Or ma-paralyze ang tao mga ikson. Hallelujah. Di na dahil siya kalihok. Okay? Nanggahi man, ma-paralyze dahil mga ikson. That's the danger of a snake bite. Now, unsa ni sa spiritual nato maigsoon? Once there's a snake that bite you, hallelujah, mahimo kang spiritual dead. Spiritually dead, hallelujah. Ang uban ma-discourage, ang uban maluya. Alam nyo, ano ang sign nga naay lala sa bitin sa imong kinabuhi? Dili ka kabalo mo pa sa ilo. Ba? Mangdumot ka, mga ikson. Unsa pa, ang lala sa bitin sa kinabuhi ni mo, naka-espiritu sa jealousy. Sa ang jealousy? Kaibog. Tama ba? Jealousy, pangibog, mga ikson, kung nakita. Ay, dili, selos. Diba? Kung si LG nakita ni mo nga na nindot nga niktay, mupalit magkuhan nga niktay kay nindot iya, palabuan pa na ako. Diba? Kung iya tulura kagawit, ako hupaton ako, ako ah. Manilos. Ba? Sign na there's a snake in your life. Di ba? Spirit of materialism. Di ba? Materialism kayo ka. Dili ka ka-worship sa Ginoo kung dili bagoy mong sandals. Di ka ka-worship sa Ginoo kung wala kay bagong relo, mga igsoon. Di ka ka-awit sa Ginoo kung wala ka naka-brace. Social. Realistic kayo, ay, dili na requirement diri, oy. Bahalag nagsapaw-sapaw, imong ngipon, paggamit sa Diyos, oy. Di ma? Bahalag, wa kay ngipon, magawas ang laway, o sige, paggamit sa Diyos. Di ma? Amen, brother. Brother, lulay man siguro to, nisinggit. Di ma? Mga awit na, mga iksona, ang nasa atubangan, na binin mo, naghilak, nakaligo na dahil sa laway, mga ikson. Di ma? Praise God. Spirit of materialism, mga ikson. Kung naana pagiging materialistic sa imo, then the snake venom is in your life. Naay greediness, selfishness, mga ikson. Pride. Hallelujah. Rebellion, mga ikson. These are snakes, venom in your life. Kung sa'y buhaton, ana, i-paralyze ka. Kasi i-paralyze ka, di na ganaan kagsimba sa Ginoo. Gahit na ikay mong kamot, kay paralyze man, di naman masakay mong kamot.
Bisag tabangan ni pastor og sakang kamot, inaog kay way kusog. Paralyzed naman. Di ma'am, sige, taas yung kamot. Pagtaas kamot, nakataas. Yes, pagbuhi sa pastor. Sige, tog hallelujah. Di mo sige, hallelujah. Hallelujah lagi ba? Hallelujah. Ma, gabi ng pangugat ni Pastor Dave na rin, manayaw ta, manglukso ta, hala, sige, hala. Magtanong, Pastor, noong saman eh. Hindi man mo kalukso, di mo kasayaw, hindi mo comeback. Spiritually, hallelujah, paralyzed. Why? There's a snake venom nga naglatay sa imong espiritu. That's why the Lord allowed me to preach to you this afternoon, mga igsoon. We have to get rid of this venom in our life. We have to remove this venom. Tangtangon nato ni sa atong kinabuhi. It's the voice of the devil. It's the snake's venom in your life. Come on, shout your hallelujah. Shake that snake into the fire. Ang kalibutan na sila'y ginatawag na snake serum. Na kumapakan kag bitin, kailangan ma-injectionan ka ani aron pang kontra sa venom sa bitin sa atong kinabuhi. But we have a greater, a powerful name of Jesus, the blood of Jesus that was shed at Calvary. There will be a snake in your life, church, but our God is greater. His blood can remove the venom of the snake in your life. Come on, we can remove the spirit of materialism, greediness, pride, selfishness, and anything in your life that makes you paralyzed. We need to call out to Jesus. Come on, church, there is power. Come on, allow the blood of Jesus to be injected in your life. Hallelujah. Magapanindog ta mga igsoon. Shake the snake into the fire right now. Hindi mo kailangan yang greediness. Hindi mo kailangan yang pangluod nimo, pagmahay nimo, kakapoy nimo, kahago nimo, kawaladon nimo, kasakit nimo, kaluya nimo. You have to shake them on the fire right now, church. There's the Holy Ghost in this place. Jesus is in this place. Hallelujah, oh, come on. Working committees, the Lord knows you've been so busy. Gipangkapoy na mo. Hallelujah, but here comes the word of God.